Bisag na kayo magkwartaron kay eleksyon ra baron. Naantay mga hatag og kwartaron ba kay eleksyon ra ba? Hapit naging eleksyon ba? Kwartahay man gini kay di sila mga hatag ah. Di sila kadaog. Bantay ko, bantay ko. Dali ako. Nakabantay ka ng tawhana. Ay. Mauna itong tunula. Tagtagi. Kaya ka ng tawhana, mura nagnaw kwarta. Ilaw sa kadiri, ibasin na yung mga bot. Ha? Sa may tirada nero. Duula. Pagkahuman. Tunuli. Igna lang gud nga. Papi Paps, mudagan pagkakapitan. Okay? Okay kap. Naikuan o. Masarap ko yung ta. Basig mo ang kuhaan. Laan sa bata o. Ay, sis. Ay, balong mo. Anong nangabot man yung kutsara diri? Eh! Dito ram dali sa abuhan. Sus, pastilan na lang yun. Ay, diri ram ay. Alir. Kita ni mo tawhana. Tapayo ka. Naong pa lang, murag naog 5. Daog na ta. Tunuli ra na. Pila tong yatag. Bigyan na to ni. 50. Para tuhon ra magnaong na tawhana. Tagay lang nagpaiti. Tigna nga. Tigna nga, Papi Paps. Dagan pagkakapitan. Okay? May buntag na sir. Uy, ay buntag pod. Lamay ato kay. Ay kanang kuan ba? Namanggoy na ako'y tuyo gamay. Ya. Pwede ko masulod ha? Aw, basing mayo na. Dayon dre. Ingkod sa. Ani. Si Papi Paps ba? Dagan mo pagkakapitan karon. Kalo na diya kana. Bang. Nay pa. Pakalipay kami. 20 lang sa. Pauna pa na siya. Taga sa sunod. Nay 5 sunod. Hindi day. Apilan lang ni. Di salain naman po ni. Ah. Salamat kayo. Sa may plataforma rin yung kapitan nga si Papi Paps. Ay, plataforma niya. WhatsApp. Kap. Hoy. May buntag diha. Suon. Uy, Kap. Nalang ko'y pangutaran ni mo gamay ba? Kanang nigmudagan kag kapitan, unsa man po imong plataporma? Kana mo akong gusto sa mga katawhan karon. Interesado sa mga plataporma sa panggobyerno. O sige karon. Pasudlas ako kay murag init na kayo. No, salamat kayo kay akong i-explain nimo. Ngani man guna siya. Ang ato ang plataporma sa panggobyerno karon. Pinaka-importante nini. Dili importante ang plataporma. Ang importante 20. Tunulig 20. Natunulan na nimo? Humanakap. Giyatagan na ako ni. Kina. Abin mo igsuon. Ang plataporma makita ra na nimo siya ug sunod na na siya. Ang importante diha one ka. Sabot. Susunod balik na mo pangandam. Sige, ikaw. Ato na ta. Tara. Tara. Bye, Kap. Ay. Get this way. Karong eleksyon na. Papi Paps. Pagkakapitan. Nothing's impossible. Tara. Protektahin ko. Protektahin ko. Kaya ako ang mudagang kapitan. Kana Kap, naibalay Kap. Naitag 20 ko na po diya. Kabalo kong balay na. Kasi tuunin mo na tubot ha. Naaba kay ta. Ayuha, ayuha. Ayo.
Ayo. Ano ba? Kap, mura magulay tao. Katulong naman ko nag-ayo niya, wala may gawas gud. Wa pa kay abre maportahan no. Yan na apoy ng laba. Mukha ni no. Na, tara, ako'y ayo. Tao. Ayo. Ayo. Ayo! Syaro, buhay. Gawas aning. Isa man ang saba kayo. Uy! Uy! Sa mga ito yun nyo, mayo na o dili. Kay dili aw, murag. Nga pusil Pops. Ha? Nga Kang kadali lang pa, gusto mo na. pamusil na ako na sila kid. Bana kayo. Samok-samok kitang natagi buhat sunod. Pamusino naman na sila? Silong ina ko na. Hala, sige pa dayon. What? Unahan tong saba kayo ha, kusog kayo makaayo, kinsa man to. Kana o, agtangon niyo ko na ron. Ah, sige ka na, agtanga na. Kay saba kayo ganina. Kung sa mga nang tuyon nyo day, mayo na. Ay, taysa. Isuon. Kumpanya rami. Aw, nangumpanya day. Aw, naman day na. Sige dayon sa. Ikaw ang balik lang sa sulod. Ah, hala, sige. Aw. O gani, sunod gani. O gunsa inyong tuyo, dili mo magpasuko-suko. Sige, dayon re. Malingkod ta. Salamat kayo, Isuon. Sige, lingkod. Sabot ni mo, Sa panahon karon, mutuo ba kag praktikalan sa pagpanginabuhi? Aw. Tuog yun, kay kaya naman gina siya, duha mo na. Karong umaabot nga eleksyon, ginagmay ra gud sa karon, pero napatay si Kanbats. Kaysa Pops. Murag maura magyapon ni atong gihatagan dito akong nagbalay dito. Magmao gyud. Dili lagi to ako. Mao ba? Dili lagi to ako. Dili sa ikaw. Dili lagi. Tara ko diri. Ihatag nga 50 dili. Run. Ang bitaw. Kakot ka. 50. Ala, Pandamay ko Pops. Ako may imong gipusil. So, what's up mga Kamarsyans? Salamat na inyo sa inyong pagtanaw sa among video karon no. Katong mga bago pa nakatanaw sa among video, palihog og subscribe og like og hit ang notification bell para lagi kayong update sa amo ang mga igawas nga video. Og sa shout out dai kang Edgar Rodriguez no og sa Rodriguez family. Og daghan salamat sa nag-participate sa among video karon nga asawa ni Boy Pakyas no. Salamat. Hello. thank you. Mama. Wow.